ngano ba nga ang imong mga tinun-an wala man magtuman sa mga sugo nga gibilin sa atong mga katigulangan, kundili nangaon hinuon nga hugaw o kamot. Kung atong sabton kining pangutana sa mga Pariseo o sa mga magtutudlo sa balaod ngadto kang Hesus, no? Nindot man nga mga concerns, no? Panghunaw usa diha, dadi pa ka mukaon, no? With all practicality, gabi na ning panahon karon, dili lalim, no? During the pandemic, no? Pasing importante gayud kaayo, no? O gamit pag alkohol ug uban pa, no? Apan nasabtan ni Jesus nga dunay mas halawon pa nga kinahanglan masabtan nining mga tawhana. Laon ta nga mga eksperto sa balaod, no? Sila unta nga nasayod unsay gipakahulugan niini. Nga simple raman unta ang ilang pangutana, no? Mahimo ra unta silang muingon nga nangutana ra manggod kami, no? Pero ang Ginoo nahibalo unsay anaa sa hunahuna ug kasing-kasing sa tao matud pa bisan kun dili pa nato kini ikapadayag. Muna nga gihatagan og dakong pagtagadusab sa atong Ginoo og dugang nga mga pagtulunan alang sa mga Pariseo o mga magtutudlo sa balaod. Midugang pa siya sa pag-ingon, doon na pa'y lain. Nagtudlo ang balaod ni Moises nga tahuro ng amahan o ginahan. Apan, moingon ka mo nga kung doon ay lain, nga kini para sa Ginoo, nga ikarason sa tao, pwede nang dili mo tabang sa mga ginikanan, no? Dili kini mao sa atong Ginoo. Kay klaro man kaayo kini nga mga pagtulunan, no? Matud pa dunay prepasyo diha sa atong santos nga misa nga ang atong mga paghalad dili na makadugang diha sa kahalangdon sa Dios, kay ang Dios gayod. Apan dako kini og ikatabang diha kanato og labi na gayod sa mga nagkinahanglan, labi na gayod sa mga ginikanan nga maingon nato og magkaedad-edad na, no? O kinahanglan sa presensya, no? Sa mga kabataan man dili mahimong isalikway. In general, I'm sure nga ang mga rituals, mga traditions, mga nabatasan o naandan sa matag kultura, sa matag lugar, no? Aduna gayoy manindot niini nga mga katuyuan. Apan sa pagdagan sa panahon, kung dili masabtan, mahimo na lang labi na sa mga bag-ong henerasyon nga magsunod-sunod na lang ng dili masabtan, and then mahimo ng routinary, mahimong hawang ang tanan nga pagsunod sa mga batasan, mga naandan o mga kostumbre, no? Anang usahay matingala na lang kita, no? Sa una mga minmang gyud ta, no? Kung moabot ang mga elders or sa kinsaman, no? Kuan, no? Kanang ato lang practice nga kanang mga no? Sa mga ginikanan o mga elders, no? Karon di naman unsa na may nahitabo ni karon, no? O bisa kanang literally kanang sa pagpangaon. Naapa ko sa Brazil kaniadto, usahay mingawon man ko magkaon nga magkinamot. Ako mga kauban tan-awon ra gyud ko nila, no? Pero sige lang, as long as for me, nahibalo ko kung unsa kini nga tradisyon o kabahin diha sa atong kultura, no? Part sa atong culture, no? Pan sa ginaingon ko, kung pagdagan sa panahon, kung ang pagsunod, no, tungod lamang kay kini ang naandan, aduna gayoy kalisod sa paghatag og pagpakahulugan niini. That is why rituals and traditions and customs, no? Unsay mga naandan, unsay mga nabatasan, importante gayud ang makanunayon nga pagpangutana para unsa kini ug unsay gipakahulugan niining tanan.
sa dili madugay mosulod na usab kita sa lain nga siklo sa liturhiya sa simbahan ngadto na sa pagsugod sa panahon sa Kwaresma, and especially daghan kayo nga atong mga naandan nga mga buluhaton lambigit diha sa makahuluganong pagpangandam, pagpakigduyog diha sa pagpasakit, kamatayon o ngadto na sa kasaulugan sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, no? Sometimes ang mga arguments no nato or bisan diha sa parokya sa mga lumilihok mao naman gyud kini ang naandan kaniadto, no? Apan ang usahay especially last year my first din sa parokya, no? Kay matingala ko nga man nga karon pa man usahay kini sila, no? Mo padayag, no? Mauray na andan nga buhaton anang mga season, no? Mga seasonal, kitawag na tog mga seasonal Christians, no? Again, sa akong giniingon, importante kanunay ang makanunayon nga pagsusi, pangutana para unsay gipakahulugan niining tanan. Ang ikaduha nga punto, no? Ang sa ginaingon ko, I'm sure walay customary, walay batasan o walay mga naandan sa mga katigulangan that did not come from a very good intention, no? Siguro atong mga nabatasan, mga naandan gikan sa mga katigulangan sa sinugdanan nindot ang mga katuyuan, no? Alang sa dugang nga paglambo sa atong relasyon nga tawhanon o usab sa kaayuhan diha sa atong tawhanon nga paglambo. Apan kung dili mabantayan, usahay mamahimo na hinuon nga kini mas mo pasulabi pa kaysa mga maayong katuyuan. Constant check, asking the question why, ngano o unsa o para unsa kini nga mga buluhaton o mga gimbuhaton. Ug ang ikaduha, kung kini nakatabang pa ba diha sa pagpalambo sa atong tawhanon nga relasyon o diha sa atong personal usab nga paglambo isip tao o ngadto na usab sa paglambo sa atong relasyon sa atong Ginoo o sa atong isig kaingon.